Karong sunod-sunod ang proklamasyon sa mga midaug nga kandidato sa managlayng lugar sa Davao Region human ang 2025 midterm elections. Doon na pa ba kahay mga lugar nga wala pa nakaproklama og mga mananaog? Ato ka ng siron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara sumala sa COMELEC nga human nga naproklama na ang mga mananaog sa probinsya sa Davao de Oro na kompleto na sab ang proklamasyon sa tanang probinsya sa Davao Region. Samtang sa Davao City, sumala sa Davao City Police Office, walay natala nga election-related incidents sa syudad. Opisyal na nga giproklama sa Davao de Oro Provincial Board of Canvassers si Raul Mabanglo, isip elected governor sa probinsya. Si Governor-elect Mabanglo ang kasamtangang presidente sa Provincial Federation of the Association of Barangay Captains. Giproklama na sab isip elected Vice Governor si incumbent Governor Dorothy Gonzaga. Lakip sa giproklama si Congresswoman Maricar Zamora sa 1st District ug si incumbent Pantukan Mayor Lionel Jong Siniza isip Congressman-elect sa 2nd District. Ug ang taglima kasangguniang panlalawigan members sa matag distrito. Karon pa sila ma-proclaim this morning kay nakasinati sila og naisa ka kuan dito, naisa ka USB or machine ba nga medyo kailangan og reconfiguration, and then nag-refeeding pod sila, nahuman sila this morning. Sa impormasyong nakuha sa COMELEC 11, doon na matud pa'y nag-file og suspension of proclamation sa mga lungsod sa Maragusan ug Pantukan. Apan gibasura kini sa Municipal Board of Canvassers. Busa na dayon ang proklamasyon. Duha lang ang issue din ha. It's either illegal proceedings or illegal composition of the board. Kana lang yun ang maka-stay or maka-suspend sa proclamation. All other causes or reason, dili siya suspend sa proclamation. Tungod sa maong proklamasyon sa Davao de Oro, nakompleto na nga nakaproklama ang tanang probinsya sa Davao Region sumala sa COMELEC 11. Pinakaunang nakaproklama og mananaog ang Davao del Sur, diin magpabilin sa pwesto si Governor Yvonne Cagas ug Vice Governor-elect ang bana niini nga si Mark Cagas. Sayo kayo nahuman. Ang Davao del Sur ang pinakauna na naka-proclaim. And sunod Davao Occidental, sunod Davao City, and then Norte, Oriental, and karon Davao de Oro. Sa Davao City, natapos ang eleksyon nga hapsay ug malinawon. Hinuon ang deployment sa kapulisan sa mga voting center. Mulungtad pa hangtod May 15, kanus ang mahurot na og ka-pull out ang mga election materials. Ang Davao City walay election-related incidents and walay areas of concern during the election, ma'am. Sa day good sa election. Sara sumala sa COMELEC nga kung doon na may election protest, kinahanglan nga isumite kini 10 days after sa date of proclamation sa mananaog. Didto kini i-file sa korte o dili ba kahakong na kini sa House of Representatives, i-file kini sa Electoral Tribunal sa HOR. Samtang dugang sa COMELEC nga natapos ay lakotong danan hangtod lamang didto sa proklamasyon sa mga mananaog ug ana-ana sa DILG ang katungdanan sa oath-taking sa mga nidaog nga kandidato. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.